ang pinakadako nga expression sa gugma dito ra gyud nakita sa Kalbaryo. Sa dihang gihatag niya yang buktong anak nga mahimong halad. But God commended His love, ug ang Dios nagpadayag sa iyang gugma nganhi kanato. Sa dihang mga makasasala pa kita, si Kristo nagpagamatay alang kanato. Kini nga gugma nga gisgutan sa kasulatan, nga gisulti sa Dios, iyaning gipahimutang ingon nga balaod. God put this love into a law, usa ka balaod. Usa ka balaod sa gugma nga dili pwedeng isulat sa papel. Daghay na himong bakakon. Sa dihang kaniadto uso pa ning mga love letters sa aran sa ubos na ay closing, I love you. Daghay nagmaluibon kay ang eksaktong sulatan sa gugma dili papel. Ug daghan kaayoy na himong bakakon sa dihang nagpasalig og gugma nga diha gisulat sa mga papel. Ang balaod sa gugma dili masulat sa mga papel tungod kay broad kaayo ang iyahang definition. Lapad kayo dili matugkad ang kahulugan sa gugma. Kung unsa kadako ang Dios, mao na ang kahulugan sa gugma. God is love. Kung ang gugma muhatag ang gugma, walay pagkapin na kayugot, walay pagpagulbul, walay pagpasok. Kung ang gugma mo padayag, umuhatag, walay limit kung asa siya paingon. Walay kinutupan nga diha siya kutup. Walay kategori. Walay pagpili kung unsa siya. Kung ang gugma mo padayag na sa iyang kabubot ko. Wala magdepending sitwasyon. Kaysa dihang mo pasaylo ang gugma, walay sugod. Ug kung kini mo padayag sa iyang pagpasaylo, ini iyang kalimtan. Walay lain nga mga butang diha sa balaod sa gugma nga imong ikasulat o walay butang nga imong kasulatan sa balaod sa gugma. Kaya ang gilaraw sa Dios kung asa ni siya isulat sa kasing-kasing sa tao. Mahimong matinuod ang pagpadayag sa gugma kung ang gugma sa Dios natagig dinhi sa atong kasing-kasing. Kaysa dihang ang gugma maglihok na sa atong kinasuluran kung kini mag-offer walay pagminaot without dissimulation o kini kinasing-kasing. Praise God. Nangita ang Dios og buhat na kinasing-kasing. Ang dawaton sa Dios bisan unsa nga buhat basta dinhi magsugad sa kasing-kasing. Dili gitanaw ang kadako, dili gitanaw ang kagamay. Kung dili matud pa ni Paul, bisan unsa inyong pagabuhaton, buhaton ni sa kinasing-kasing. O dili ni mabuhat sa tao kung wala ang gugma sa Dios sa atong kinasuluran.